Hello mga ka-LC, okay karon. Mutilaw ta aning ready-made ng chicken halang-halang no. Among silingan na maligya for only 100 pesos. Yes, free delivery pa gyud. So less hassle na siya, dili na ta maadtog merkado or somewhere nga para pagkagudta or palit patag tuno. So LC kaayo ni siya no kay coconut milk, chicken o chili or katong kaguko or espada nga chili. LC kaayo. Wow! Diba? Humot kaayo. Creamy kaayo siya. So, mura siya good for two na po siya daghan na. Dayon unsay lami isagol sa chicken halang-halang. Diba rice o LC man ta, so naara atong isagol sa chicken halang-halang. Okay. Alright. O, diba? O, diba? Katong tanaon saon pag himo aning runny eggs or creamy egg na ako'y lig sa upos, no? Creamy, super creamy chicken halang-halang. Salamat kaayo sa nag-deliver ani. Okay, para mabusog ta no. Chicken halang-halang, oh diba? So wow! So creamy. Yes, chicken halang-halang. Sagol din yung usabaw dira, o diba? O. Creamy kaayo. Gula na to. Egg white. O diba? Winner. Chicken halang-halang no. Creamy po kay atong soft boiled egg na ako'y link tira sa ubos unsaon pag kuaning soft boiled egg paghimo, diba? Creamy kayo. Winner. Murag ganahan ako kaon ani no. Wala na ko naka picture taking. Okay, picture taking sa takadali be. Okay. So maura to akong video karong adlaw. Happy Monday to all.